Lima ka mga establishmento sa Dakbayan sa Sugbo gipaubo sa segmental lockdown tungod sa kaso sa COVID. Samtang mga tagdumala og birthing center gipatawag sa IATF Cebu human masuta nga dunay nahitabong transmission sa COVID sa mga paanakan. Aniya ang report. Giklaro ni IATF Deputy Chief Implementer Joel Gaganira nga nagpadayon ang ilang COVID containment sama sa pag-lockdown sa mga dapit nga adunay COVID transmission nga maunay naandan nilang gihimo. Gani dunay 5 ka mga establishmento nga gipaubo sa segmented lockdown ug adunay pagtugot sa mga tag-iya. Tumong nini nga mapakgang ang pagkatap sa virus. Every day we're doing a segmented lockdown, but you cannot hear any complaint because we've been coordinating to those who are concerned, no? So they know for a fact ang iusi nga atong gibuhat is to help them. Samtang gitigom ni Gaganera ang mga tagduma og birthing centers sa syudad. Kini aron mahanay ang mga palisiya nga ipatuman human masuta nga dunay mga mabdos nga kliyente nga nagpositibo sa virus. Ato na sila gipatawag kay for the month of November lang nakita nato nga siyam kabuk sa atong mga pregnant women that is about to deliver nagka-positive. So matawag ni siya incidental because they are not allowed to deliver babies man diya sa hospital o guas lang maswab. Bantayan usab karon ang mga kananan kay dali ra ang pagtakod tungod kay magsigi og tabi samtang nagkaon. Ang pakisi nato, let's talk more eat. Ipatawag sa IATF ang mga tagduma og shipping lines aron masiguro nga mapatuman ang health protocol niadto nakalabay mga adlaw adunay barkong gilockdown tungod sa COVID transmission. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.